Ini kusog kay mo hapos ni kay pamilyado na na yun. Pamugas kini niya, ugas. Nagsaba ko. Suga ni mo kanal kolo eh. Kanal gabi buntag mo. Mao ba kol? Oh, yeko. Kanali daw ko kol. Buntag tungkol. Kini kay bulaw-bulaw. Tira na ng tali. Nagduk-duk yun. Laay dyan. Ugman ako. Dahan tanay kayo para damikin. Oras sa rumah. Wala ang ilaw doon. Di ba nih? So ito na to. Bukas mo, suod ba ng batang anak? Bukas mo ba na? Hindi na kayo. Ang gabot ng kahoy. Ito alam, kaya di ba nyo ukog gud ang kunano, bulit o di nyo kunam. Gabok na, dali ra magabok no. Ang gabok kay nga na mo pero kita kilid na, ang gabok. Ayo. Hindi nagtatrabaho pa nagsayo. Sa kuan man na. Sa iyang grano tay na kay. Gabok ko siguro daaning kahoya basig tumba nilaan. Di ba kay bag-o na pagkatod diri? No? Ano naman eh? Wa lang naapas og buhat. Daghan ba kay ni? Mga pila ni kabokol? Kinin ani? Barobo? Daghan ni oy. Murag 600 na tinay kabuok. Kung naanam pa nagtrabaho sa mga trabante, okay kay may balag kuan. Kuan man nabili-bili man nagtrabaho mo ni ano. Gabok siya. Andi na ani magmagyo na oh. Taksi. Daghan ko kay to. 300 to kapin. Katum ni press balik na. Oh. Dito dan ikan. Mo man na. Parehara man na ato. Uban na siguro ni. Ato. Oh. Bulitan dahil yung moron. Pamulitan.
kan para ugan ni ugma grinder na po na tapos kutingan. Dili na to kung shooting dito para to na nanay bating ba. Para ina po Andre ko. Naman stone year. Lama siguro dahil dito. Yang angon ko to gabi ito, demonyo. Nagbalik na rin mo. Lai. Balik sa taong buwang. Nga naman. Kalampag na po gabi ito din. Mo? Tukar po yung pagkapakno. Iyahay. Dito ano ba na sige. Tawag na ng assessment sa balay na ito yung gamay ang mga buwan. Isunod mo po. Sikar nga benta. Terus iya. Kapag di ay. Hobog. Hubog, nagbuntag-buntag halos nag-inom. Kasi may ikaw ba niya? Boy, si Kiting. Mo, di nga pagkatok nga si Boy. Oo, boy, wala karon dire kay. Hubog. Over predator on. Hay, labaw pa sa aboy, nagdapat og lapad. Sakit. Patukar man ka. Bagulbul ka ugwa kay makauna niya. Dapat pagkumis. Niya patong gyud ko antong palit niya nanduwa niya patong palit ko daan usok. Panggulong gotok di mataw na. Di man ko mo to nagmagbali una. Nga ana man sa gud sa una pa man na. Nabuang lang kana. Hindi tayo ilabating. Ingon magbago, bago ang Kana na magya panay bato. wala ay lagi mo. Bato man na. Ha? Nagdag bato. Ang kahoy? Hmm. Mao? Ay, pala ang dami. Pagag tigib ana. Bungagan ako. Iyang ba ng kahoy? Para gud ka pun sa kuwan. Karang urayo. Nagya pay bato. Ibain mo na. Bato kun duha. Isa ra? Butuan. Gabas sa may una gud sa ambot sa kay nagkuan ani mura man kanang mamang. No? Bukbok unsa ba? Iyahagin na. Kinaiyahan ba? Nakakain. Di man ni pwede di kuhaon kay makuan eh huswa. Daot ang sentre. Okay raman tanan na din anak kay para mo dihara mo suyop og sabaw. Iyo. Wala lingaw ng limbarot. Gailing daw. Mahangit na naman siya kuwan. Basig makuha ng kuwan. Patay ka na sa bandas na diyan. Butang yung Facebook save. Katong kinaon sa Facebook save. Aw ang kuwan, ang bulit. Ang bulit na eh. Ang bulit, butangan. Para dali ra matapalan ba? Oo, gani, butangan. Kay kas kay ni kuwan oy. Purot ng bulit nila. Ako kay na pero. Binulon. Misay ra man tong mga kahoy sayang. Relax na. Oho, koy kada ko birahaw na na. Hindot po nagrinderan na kahoy. No? Isang like ko ano, Dali ra ni mamis. sila yung maapas na grinder dahil. Asa? Ano yung kantuan? Bato. Oh. Pagani o. Bangag-bangag. Wala ka ba na? Sa pagtigid mo na. Malaksi ba? Nalisi mo na ba? Yang kahoy. Luoy kaya yung kuan ano ba malaka di mo na magamitan dito di na mo kuslan. May nagmahalin kain dito sa mga kuan. Marag magmul sila ng kahoy no. Umbot lang.
Huga naman eh. Ha? Ha? Basa. Ha? Humo kayo. Humok man kay sinterlag man ha. Kapalan ito. Bulit. Langkat din siya kuan ba? Kahon. Abi ana nagbulat na. Bigo na. Duha uno. Doon ang isa. Isa raman to duha yan. Kanalan po ng spikas para maduha. Kinaibot na. Lagay bulit. Laki gid po to. Kani. Nagbulit ani, igor man mo pilit sa kamot ni mo bulit bangagan. Bitaw pilit. Labot ro ko na magbulit yung sunod hinuon sa mo kamot, uban. Iyabag ng bulitan eh. Ay arang-arang murag wa na kuan diri masakir. Kalapos. Aga kuliki. Undang nanay ko yung lechon. Ayos ka ito ba? Wala po siguro ang hawa dito ba? No? Diba na sira nag-aglag lang sa dito. Uban-uban. Pero sa Ito lang naman batayin. Hindi mo ito suro-suro ng mga bata Ugod-ugod. Anong itong tiguang? Magagawa na igaham sa nanay. Kuan-kuan ba yung ikuan? Magbulit-bulit siguro. makabalik ko, sabay dalhin mo. Ano pa daw? Pwede mo sabay. Ano? Sa? Di ba, magdinanig yapon. Hindi na mag-listen tre. Nagtaro na ito nyo sa ano, na kataw kong baboy. Kinakagdisi sa utso, kabuk anak ato. Niyang bahay na ko ato, siyam kabuk. Kami na, pasasukuha sa una ato, anak. Kami ang nakakuha na itong litsunting nanay. Gawin na tanak ron. Ay, kami nakakakop ato, ay, anak. Kaya hay nakaistanan. Lisensyado man to, pwede kang nanay ka pong lisensyado dalon, balag. Saan lang sila, naasay madawatan sa isa kalitsun tray. Naasay kuan ba? Barato raman po kuan. Ha? Barato ray. Ay mo og lisensya? Oh. Ha? Mahal oy? Estro. Estro? Permit. Permit oh. Barato ray. Mo? Nana may permit? Wala. Dismil, uy, ang permit. Ada ko lagi. Itong nanay pwede na to. Gamay ra na gisbel kung halagi kay kwarta. Oo. Gamay ra gid na mo na sintra. Kato yung mga sukli oh, libo-libo na. Ako rin eh. Si kuan man nakasunod na to. Si JJ. Libo kay order gani. Nag-order gani libo sa buok. Order siya libo. Order na sa libo karon. Primero 600. Boom na kay si JJ. Yahay kayo na. Nakapabalay gud sa iyang kuan ginikanan. Tapos nanay bating dahil. Ada yung buong ato itong dito tanin niyo.
Ang iya sa una, mura man ka ng balay sa kukok. Kokok. Unsa man day? Pero tiri itong kuha na kauna, kawayan, nipa. Kokok le. Ang balay sa kukok. Wala ka pang lumduma to. Anak man na. Di yung bulit ako ta. Hindi nga trabaho. Ayun ba? Wapo na yung permit. Kini. Puro hire pag hindi na mangliha ay. Ikan pamini sa Britanya. No. Nga wala ito na ano. Pwede ka bang ulihan? Kagwapa ra ba di ay? Kanda ba kayo sindi? Kagwapa ra ba di buyag? Watro. Pagkadako ko na nagmata ng bubuya. Matag kabaw. Usahay din haani na ibutang diha ana. Usahay di ana-ana. Kang kuan man ni agi kamboy. Ha? Kamboy ni agi na ang yang kinarbingan mo ra siling pan. Amboy din na. Basta wala gani iya gina. Basta wala. Ha? Di wala ba ang kuan? Mauron. Yan guys, ganyan pagliha. Para ma-slide ang kuan ba? Sabaw. Pila na kabukhuman? Imong nalihaan? Tulo pa. Tulo pa. Tulo pa? Ay, dangwan man gud me. Kato ang lihan na ito. Pila ka bok? 20 to. Okay na? Eh. Tulo ka taon. Agoy, agoy, agoy. Jamin? Oh, mandalo. Bulo? Bulo. Tu atus balik. Bukaro na ako dikotikotan mo. 30 anyos na eh. Nabalik na rin. Antik na din na dahil kay 30 anyos naman. Lagi. 30 anyos na eh. Mura na sas men. Men. Di ba dugay na kayo ng kalibutan? Hindi man ako. Di eh. Kasi pangalan na. Dito hinuon eh. Gihuwa man yung dulot sa una. Puro mo andar ka man siya. Ay, anda na. Pag imong ikrang mo andar. Bisod po. Ikrang na ko na. Pag dili ikrang di mo andar no. Anda yan. Waa. Ay, Gusto man mo. Aw, pwede ra na. Ay, wala kayo bumbang mapapatay.
Paminaw na to, napuno na. Ya, wala eh. Maborong ang tubig. Ito kuan sa manok ko. Hindi naman nagamiton. Buba. Wala man na nabuak ng puti. Ang kuan naman ang nakuan na. Kana ra kay pabor. Hat mama oh, hat mama. Na. Ya. Kini pod hat lola. Hat lola, hat lola. Ah, kagwapa kayo eh. Ilara gid nito man nagtrabaho unsa na uli. Wala ini no. Dah, pagkadagko sa imong mga tinapa oy. Na, usawa na tinapahang butike may sodan. Bustik. Kaong kag butike. Wala ni sa inyong butike no, naa dire.